Yung apon sa tanan. So good ta. Gampo ta igsoon ato itugyan sa Ginoo ato ang tuon sa pulong sa Ginoo. Mahal o Dios, salamat Lord God, kao Ginoo Dios among tugyanan ug gihalaran Ginoo sa mga kinabuhi Ginoo. Salamat nga kahaponon Lord. Salamat o Dios sa higayon na sad Ginoo nga kami Ginoo magatuon sa imong pulong. Kapadayon Lord may tudlo kanamo, magasangkap, magaandam kanamo o Dios ning katapusan mga adlaw, mga pagampo Lord God nga ka Ginoo Dios padayon Lord God ligon, magadasig kanamo Ginoo babaw sa tanan Lord. Gamiton nimo kami Ginoo Lord God ning panahon ning katapusan mga adlaw Ginoo. Lord sa imong pagbalik Ginoo Lord God, mahimo kaming ngayon nagtakos Ginoo nga sugat kanimo Lord God, matubang kanimo Ginoo ngon nga imuhang mga sulugoon o Dios. Salamat Lord, panalangini Lord God ang pulong, nalangini Lord ang mga katawhan nimo Lord God nga apil o Dios nini nga Zoom Bible Study Lord, lamdagi ang mga singkasing, ang mga nahuna Lord God, matagusa Ginoo Lord, bisan man Ginoo Lord God sa mga signal Ginoo Lord sa matag internets Ginoo o sa cellphone man, sa mobile Ginoo Lord God, sa data Lord, panalangini Lord God nga ayo ang signal Ginoo Dios makadungog nga klaro Dios ang matagusa. Giampo Lord nga sa uban nga mo join Ginoo Lord, salamat ka hikap kanila Ginoo Lord, ka abli sa matagusa na mga kasing-kasing. Holy Spirit, ikaw Ginoo may mamuhat karon Lord God, ikaw Ginoo Dios may ligon og padayon pa Lord, hikap sa matagusa. Ginoo, kining tanan Lord, amo ra gid gisalig kanimo, amo ra gid kini gitugyan diha lamang kanimo Ginoo. Kini among gipangayo ug gitugyan kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Itong ablihon atong Biblia diri sa arita natay basahon sa Revelation 11 gipadayag 11. Ya sa atong mga Biblia sa gipadayag 11. Sumbasahon nato diri sa verse 1 igsoon. Nag-ingon dinhi sa gipadayag 11 sugod sa 1. Unya gihatagan ako og usa ka sukdanan nga sama sa sungkod ug ingnan ako. Lakaw ug sukda ang templo sa Dios ug ang halaran. Ug ipha ang nanimba didto. Panayaw sukda ang hawanan sa gawas sa templo. Gitugyan na kini ngadto sa mga dili magtotoo nga mopasipala sa balaang syudad sulod sa 40 ka bulan. Ipadala ko ang duha nako kasaksi nga nagbistig sako ug isangyaw nila ang mensahe sa Dios sulod sa 1,260 ka adlaw. Kining duha ka saksi mao ang duha ka kahoyng olibo ug ang duha ka lampara nga naa sa tubangan sa Ginoo sa kalibutan. Kung adunay buot mopasipala kanila, mugula ang kalayo sa ilang baba ug mulaglag sa mga kaaway nila ug ang tanan nga buot mopasipala kanila mahiagom gayud sa kamatayon. May gahom sila sa pagtak-op sa langit aron dili muulan samtang magsangyaw sila sa mensahe sa Dios. May gahom usab sila sa paghimog dugo sa mga tubod sa tubig ug sa pagpahamtang sa tanang matang sa katalagman
bisan unsang panahona nga gusto nila. Unya human ikasangyaw nilang mensahe, kig-away kanila ang mananap nga gula gikan sa kailadman. Mulampos gayud ang mananap sa pagbuntog sa og pagpatay kanila. Magbuyod ang patay nilang lawas didto sa dalan sa dakong syudad diin gilangsang sa cross ang ilang Ginoo. Ang maong syudad gipasumbingayan sa tawag nga Sodoma o Ehipto. Sulod sa tulo ka adlaw ug tunga ang katawhan sa nagkanalaing nasud banay ug pinungan mutan-aw sa ilang mga haya ug dili nila kini ilubong. Malipay ang katawhan sa kalibutan tungod sa kamatayo niining duha ka saksi. Sa ulogon nila kini pinagi sa hinatagay og mga gasa og kay gipaantos man pag-ayo sa katawhan ni adtong duha. Ang katawhan ni adtong duha ka propeta. Pantapos sa tulo ka adlaw ug tunga kining duha ka propeta gibanhaw sa Dios og nanindog sila og nalisang pag-ayo ang tanan nga nakakita kanila. Unya nadungog sa duha ka propeta ang singgit gikan sa langit nga nag-ingon, saka kamo ngari, og mikayab sila ngadto sa langit sakay sa mga panganod samtang naglantaw kanila ang ilang mga kaaway. Unya ni adto gayong taknaa may kusog kayong linog, nagunob ang ikanapulong bahin sa syudad og nangamatay ang 7,000 katawo. Nalisang ang nahibilin sa katawhan og gidayeg nila ang Dios sa langit. Natapos ang ikaduhang katalagman apan dili padugay moabot usab ang ikatulo. Amen. So ato ang pag-isgutan karon igsoon evangelism in the last days, ang pagsangyaw niining katapusang mga adlaw. Ibaw ta nga niya nata karon maigsoon sa katapusang mga adlaw. Daghan na kayo ang mga panghitabo karon sa kalibutan nga makaingon ta nga dool na gyud ug hapit na gyud ang pagbalik sa Ginoo. Ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo maigsoon kinahanglan nga ipadayon ni, no? Nga dili gyud kini hunungon nga kinahanglan nga ang mga katawhan sa Ginoo kita dayon tang magsangyaw sa pulong sa Ginoo. So ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo mao kini atong buhaton aron ma-spread nato, mapakatag nato ang gospel, no, ang maayong balita nga mao si Kristo Jesus, siya ang maayong balita. Kay bawta niining panahona nga bati na gyud ang mga panghitabo sa kalibutan. O gikinahanglan gyud nga luyo sa mga bati nga panghitabo aning kalibutan o sa panghitabo nga bati aning kalibutan kinahanglan doon nagi mahitabo nga maayo. Nga mga tao karon igsoon nangita gyud og kanang maayong mga butang, no? Nga angay nilang madawat ug angay nilang mahibaluan. O mao kini usa nga maayong butang maigsoon mao gyud ang pag-spread sa gospel, maayong balita. Ngano man nga kinahanglan ta mo sangyaw, ngano man kinahanglan ta mo wali. Aron ang purpose ini maigsoon aron ato gyud makabot ang mga tao nga wala pa sa Ginoo. Matud pa sa usa ka alagad sa Ginoo maigsoon, aniingon siya, we cannot reach the world behind the pulpit. Di nato makabot ang kalibutan maigsoon diha lang sa atong simbahan. Unara ta perminti sa atong simbahan o gani una lang ta perminti sa atong mga comfort zone o sa atong mga panimalay, no? Naman ang kinahanglan ang simbahan mo gawas gayud, go out igsoon aron ato makabot gayud ang kalibutan pinaagi sa maayong balita nga ato isangyaw. Kung anong ginahanglan nato isangyaw ang pulong sa Ginoo, anong musangyaw man ta? Kay usa niini maigsoon nga ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo
sugo ni Jesus nato igsoon. Aningon siya sa iyang pulong maigsoon dito sa Matthew 28. Kung tanawon sa Matthew 28, verse sugod ta sa 18 igsoon, si Utso. Miduol si Jesus ug niingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Tungod niini sa inyong pagpanlakaw himuang mga ako mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Tudluhin sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Og hinumdumi ako maguban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Amen. Arita sa Marcos 6, Marcos 16, arita sa verse 15. Mingon si Jesus kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan o gisangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Ang mutuo ug ang magpabunyag maluwas apan ang dili mutuo silutan. Og mao kini ang mga timaan nga mabatunan sa mga mutuo. Sa akong ngalan maghingilin silag mga yawa og manulti silag lanlaing mga sinultihan. Makakupot silag mga halas ug kon makainom silag hilo dili sila maunsa. Tapio nila ang ilang mga kamot sa mga masakiton o mga ayo sila. So nganong kinahanglan ta nga musangyaw sa pulong sa Ginoo? Kay ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo maigsoon sugo na ni Jesus nato. Gisugo ta sa Ginoo ana. Dili pastor maoy nagsugo nato sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo kundi si Jesus gayud. No, ang pastor maigsoon igo rang ni relay sa unsay gisulti ni Jesus maigsoon sa iyang pulong sa pagsugo aron ang simbahan mubuhat sad. Ana kun kining butanga igsoon ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, it is akuman maigsoon kinahanglan angayan tumanon. Ay kun wa nato ni tumana igsoon ya si Jesus hapit na mobalik paninglan tas Ginoo wa kanituman sa sugo sa Ginoo igsoon. Mao nang kinahanglan nga muwali kita sa pulong sa Ginoo. Dili lang ingon nga naa lang ka sa simbahan, kontento nang ka nga naa ka sa simbahan kada Domingo. Unya wa kay gihimo isip anak sa Dios o alagad sa Ginoo, kita mga servant mata sa Ginoo igsoon. Sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Ang ato ang trabaho maigsoon mao gyud ang pagkapot sa mga tao nga wala pada sa Ginoo. Ang ato masangyaw gyud ang pulong sa Ginoo igsoon. Ang ingon po dito maigsoon nganong kinahanglan ta musangyaw aron ang mga tao muduol diha sa Ginoo. Kay niingon ang pulong sa Ginoo maigsoon dito sa Roma, arita sa Roma. Roma 10. Ngayon dia sa Roma 10 igsoon, sugod ta sa verse 11. Kay ang kasulatan nagingon, ang nagtuo kaniya dili gayud maulawan. Alang kini sa tanan kay wala may kalainan ang mga Hudiyo ug sa mga dili Hudiyo. Kay usa lamang ang Ginoo alang sa tanan ug panlanginan ang tanan nga magsangpit kaniya. Sumala sa kasulatan ang tanan nga magsangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. 14, apan unsaon man nila pagsangpit kaniya kung wala sila motuo.
ug unsaon Manila pagtuo kung wala sila makadungog sa mensahe. Ug unsaon Manila pagkadungog kung walay magwali niini. Ug unsaon man pagwali sa mensahe kung walay gipadala nga magwawali. Sumala sa kasulatan pagkatahom sa mga tiil ni adtong nagwali sa maayong balita. Amen. Ang kasulatan nag-ingon igsoon ang tanan kuno nga mosangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Ang kalibutan karon maigsoon na karon sa sitwasyon maigsoon padung nas kamatayon, ang dying world tungod sa grabing pagkabati o pagka dautan o sala maigsoon nga may grabe aning kalibutana. Kinahanglan nga dunay mahitabo nga kaluwasan, no? Mana ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo maigsoon mao ni usa ka tubag, no? Usa ka tubag maigsoon sa gikinahanglan karon sa kalibutan. Kay ningon diha maigsoon ang tanan nga mosangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas apan unsaon man kuno pagsangpit sa mga tao kung dili sila motuo. Unsaon man nila pagtuo kung wala sila makadungog sa mensahe. Unsaon man nila pagkadungog sa mensahe kung way magwali niini. So kinahanglan gid nato isangyaw, no? Iwali ang pulong sa Ginoo. Binaning katapusan nga mga adlaw igsoon. Unsa man asa man nato isangyaw ang pulong sa Ginoo ngadto sa mga makasasala. Ningon ang pulong sa Ginoo dito sa Marcos 2:17 ningon si Jesus maigsoon, wala ako muanhi sa mga matarong kuli mianhi ako sa mga makasasala. Ang ato ang tumong target sa atong pagwali maigsoon ngadto sa mga makasasala. Ining naapa sa kalibutan, naglunang sa sala igsoon, kinahanglan sila walihan sa pulong sa Ginoo. Mao ato ang target, mao atong goal igsoon. Dili ta mo adtog mga simbahan maigsoon nga diin adto ta mo mangagnig mga Kristiyana nga ato ang dad-on diha sa Ginoo kay naana man na sila sa Ginoo. Amen. Ikaduha maigsoon ang ato ang target sa atong pagwali ngadto sa mga backsliders, mga nangawala nga mga kalag mo mga karneros Ginoo. Ningon si Jesus maigsoon dito sa John 10:15-16 maigsoon nga siya ang tinuod nga magbalantay sa mga karnero. Apan duna kuno siya mga karnero nga wa diha sa iyahang pag-atiman nga naapas gawas nga kinahanglan niyang dad-on ug balik diha sa iyahang pag-atiman. Ining mga tao kini maigsuon nga diin Kristiyana unya ni backslide. O mga Christian sad maigsuon nga naana sa sitwasyon maigsuon gitawag og backsliding heart. Makita nato di sa church maigsuon pero wala na ang kasing-kasing diha sa Ginoo sa pagpangalagad. So ang atong pag-reach out sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo maigsoon ngadto sa gawas mga tao maigsoon nga mga makasala ug diha sad sa ato ang sulod maigsoon sa ato mga kasimbahanan. Diin dunay mga Christian sad mga katawhan karon maigsoon nga ni compromise. Nagnaluya, nabugnaw. Wala nay kadasig, wala nay gugma. Nawa ang first love sa pagpangalagad sa Ginoo. Mo na kinahanglan nato silang i-reach out sad. Amen? Sultihan, dasigon. Ang atong pagwali sa pulong sa Ginoo maigsoon. Itong target ngadto sa mga sinners, ug ngadto sa mga backsliders, ug ngadto man sa mga katawhan nga sa Ginoo maigsoon nga wa na. Manay klaro sa pagpangalagad sa Ginoo igsoon. Importante gyud ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo mao kini maigsoon nga atong isulti nila maigsoon ang kamatuoran, maayong balita nga mao si Jesus. Unya unsa may ato iwali nila? Ato iwali nila maigsoon nga ningon didto si Jesus sa Luke 24 igsoon tanawon sa Lucas 24.
Lucas 24, versikulo 45 ngadto sa 47. Nga kinahanglan nga isangyaw pinaagi siyang ngalan. Ang mensahe may tungod sa paghinusol o sa pagpaylo sa mga sala ngadto sa tanang nasod sugod sa Jerusalem. Kamo mga saksi niining mga butanga, ug ako mismo mao ang magpadala kaninyo nganhi kaninyo sa gisaad sa akong amahan. Apan kinahanglan nga maghulat kamo dinhi sa syudad may tungod hangtod mo kunsad kaninyo ang gahom gikan sa kalangitan. Amen. So atong isangyaw nga diha kuno sa ngalan sa Ginoo dunay kapasayloan diha sa ngalan ni Jesus. Amen. Nga si Jesus dingon dito sa atras ta sa verse 45 igsoon unya gipasabot niya sila sa kasulatan ug niingon siya kanila kini mao ang naisulat nga ang Mesiyas kinahanglan magantos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw. So ato isangyaw maigsoon nga si Jesus mao ang Mesiyas, meaning Messiah maigsoon the Savior. Si Jesus ang maluluwas ug siya namatay, no? Namatay sa atong mga sala ug nabanhaw siya sa ikatulong adlaw. Ug diha sa ngalan ni Jesus adunay kapasayloan katanang sala maigsoon. Amen? Og ato pong isangyaw maigsoon ang ikaduhang pagbalik ni Jesus. Aron ang mga tao maigsoon ma-aware po sila nga si Jesus hapit na mo balik. Binan karong panahon na maigsoon nga daghan na kaayo mga panghitabo karon sa kalibutan igsoon nga mga ilhanan nga duol og hapit na gyud ang pagbalik ni Jesus. Ang kinahanglan ang tao masayod nga kining tanan nga nahitabo karon maigsoon ilhanan nga si Jesus duol na ang iyang pagbalik. Nga kinahanglan ang tao sad mobalik na sa Ginoo. Amen? Wala importante nganong isangyaw nato ang pulong sa Ginoo. Labi na ning panahon na karon igsoon nga we are in the last days maigsoon. Kinahanglan isangyaw gayud ang pulong sa Ginoo. Dili nato undangon ang pagwali, ang pagsangyaw maigsoon sa pulong sa Ginoo ning katapusan nga mga adlaw. Ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo maigsoon usa kini siya kabutang maigsoon sa pag-andam sa tao maigsoon sa pagbalik ni Jesus o sa pag-abot ni Jesus igsoon. Pareho ni Juan maigsoon ni John di Baptist igsoon na before si Jesus miabot sa kalibutan maigsoon si John maigsoon gigamit siya sa Ginoo nga siya may nag-una ni Jesus maigsoon aron andamon ang kasing-kasing sa mga tao nga ang Ginoo duol na ang iyang paghari. Atong basahon maigsoon arita sa arita sa Matthew 17. Verse 10 to 13. Ngayon din unya nangutana kang Jesus ang mga tinun-an. Nganong nag-ingon man ang mga magtotoo sa balaod nga kinahanglan nga moanhi pag-una si Elias usa moabot ang Mesiyas. Si Jesus mitubag, si Elias una gayud nga moanhi aron andamon niya ang tanan. Apan sultihan ko kamo, mianhi na si Elias apan wala makaila kaniya ang mga tao. Busa ilang gibuhat kaniya ang kutob sa ilang gusto. Sa samang paagi, ang anak sa tao ila usab nga gipasipadan. Unya nakasabot ang mga tinun-an nga si Jesus, nga si Juan ang nga magbubunyag mao ang iyang gisgutan. Amen. So ang iyang mga disciple igsoon
nangutana kang Jesus nga nakadungog sila bahin sa kasulatan nga kinahanglan maguna, no? O anhi o abot si Elias sa dili pa moabot ang Mesiyas. Nya ang gipasabot dinhi maigsoon nga si Elias mao si Juan, si John the Baptist. Amen? Si John the Baptist maigsoon naguna siya ni Jesus. Og atong nakita unsay gibuhat ni John igsoon mo na niingon dinhi nasabtan nila nga ang gisulti ni Jesus nga si Juan maoy ilang ang maoy gipasabot. Si Juan magbubunyag maoy gipasabot o gisgutan ni Jesus ba ngadto nila. No, unsay buhaton maigsuon nganong muuna si Elias batud pa dinhi andamon niya ang tanan. Pasabot maigsuon si John maigsuon ni una siya ni Jesus aron andamon niya ang pag-abot ni Jesus sa kalibutan. Sa first pag-anhi ni Jesus maigsuon unang nataw si John maigsuon kay ni Jesus. Unya ang gihimo ni John maigsoon kay bawat taon sa gihimo ni John nagwali siya, no? Sa pulong sa Ginoo. Ang usa sa iyang guwali maigsoon sa mga tao didto sa wilderness maigsoon ingon siya hinusuli ang inyong sala. Tulira ninyo ang dalan nga mga likuon. Hawani ang agianan kay hapit na maghari ang Dios. Og hinusul kamo sa iyong mga sala, balik mo sa Ginoo. Mao na'y wali ni John maigsoon didto sa Kamingawan. Nagwali siya maigsoon bahin sa paghinusol. Nagwali siya maigsoon nga mga tao kinahanglan mubalik na sa Ginoo. Ang ilang kasing-kasing, ilang usbon, gikan sa mga bati, gikan sa mga kahugawan, gikan sa ng pagkadautan, kinanusbo nila aron ang paghari ni Jesus moabot sa ilang kinabuhi. Amen? Atong tanawon maigsoon diha ni John maigsoon ningon pa dinhi maigsoon kung atong tanawon maigsoon ang nganong giingon dinhi sa giingon ni Jesus maigsoon sa iyang mga disciples nga moabot una si Elijah nganong Elijah man ang gisgutan. Unya si John man ang nagtrabaho ug naghimo sa pag-andam sa tanan maigsoon sa pag-abot ni Jesus. Kay si John maigsoon nadawat niya ang gahom nga naa sad ni Elijah. Atong tanawon igsoon nasa Luke 1. Lucas 1. Lucas 1:13 ngadto sa 17. Ningon dinhi apan giingnan siya sa anghel, ayaw kahadlok sa karyas, gidungog sa Dios ang imong pag-ampo ug ang imong asawa nga si Elizabeth magsabak og usa ka batang lalaki nganli siya Juan. Ini kahimugso niya magmaya ka og malipay ingon man ang uban kay mahimo siyang dako at tubangan sa Ginoo. Dili gay siya miinom og bino o isog nga ilimnon gikan sa iyang pagkatao. Mapuno siya sa Espiritu Santo og dad-on niya ang daghang mga tao sa Israel balik ngadto sa Ginoo nga ilang Dios. Mag-una siya sa Ginoo inubanan sa Espiritu o gahom sama sa nabatunan ni propeta Elias. Himuon niya nga magkauli ang mga amahan ug mga anak, ang mga supilon o iyang pabalikon sa matarong nga dalan ug andamon niya ang katawhan alang sa Ginoo. Amen. Tanawa. Ningon dinhi maigsoon ang anghel maigsoon ngadto kang Zacarias nga maoy papa ni Juan maigsoon ni John the Baptist nga
Si John maigsoon gipili sa Ginoo, no? Nga maoy maguna ni Jesus. Nga niingon dinhi maigsoon naa ni John maigsoon ang Espiritu Santo ug ang gahom sama kuno nga nabatunan ni propeta Elias. Amen. Maguna siya sa verse 17. Maguna siya sa Ginoo inubanan sa espiritu ug gahom sama sa nabatunan ni propeta Elias. Amen. Ngano maigsoon ang trabaho ni John, siya'y maguna sa Ginoo, meaning iyang andamon kuno. Ingon ri himuon niya nga magkauli ang mga amahan ug mga anak, ang mga masupilon iyang pabalikon sa matarong nga dalan, ug andamon niya ang katawhan alang sa Ginoo. Ining ang trabaho ni John maigsoon gibutang sa Ginoo ang Espiritu Santo ug ang gahom nga sama nabatunan ni Elijah maigsoon ngadto kang John aron maigsoon andamon niya ang mga tao sa pag-abot sa Mesiyas. Andamon ang ilang kasing-kasing ang mga masupilon kuno kinahanglan mo balik sa Ginoo. Muduol na sa Ginoo, mo surrender sa Ginoo igsoon. Amen ba? O kay ba mo maigsoon nga giingon didto ni Prophet Malakay arita sa Malakay 4 igsoon. Malakay 4 verse 5 ug 6. Ningon dire, ningon si Malakay, Prophet Malakay. Apan sa dili pa moabot ang dako ug makalilisang nga adlaw sa Ginoo, ipadala ko kaninyo si propeta Elias. Hiusaon niya ang mga ginikanan ug ang mga anak aron dili ko laglagon ang inyong nasod. Si Prophet Malakay maigsoon nagapropesiya siya. Ang iyang gipropesay maigsoon, iyang gipropesay maigsoon ang katapusang mga adlaw, umaabot nga katapusang mga adlaw. Nga ningon si Malakay maigsoon, si Prophet Malakay, sa dili pa moabot ang dako ug makalilisang nga adlaw sa Ginoo, ipagadala ko kaninyo si propeta Elias. Kay bawo ta maigsoon ang pagbalik sa Ginoo maigsoon dagkong butang ang mga panghitabo. Dagkong mga katalagman o mga ilhanan ang mga panghitabo maigsoon. Ug sa atong nakita karon maigsoon daghan kayong grabeng panghitabo ug dagkong panghitabo sa kalibutan karon. Mga katalagman nga dili na unusual nga mga panghitabo maigsoon. Nga makaingon ta maigsoon nga niingon gani dito si Jesus sa Matthew 24 is a beginning of sorrows. Sinugdanan pa lang sa kasakitan. Paniingon si Prophet Malakay maigsoon nga nung niingon siya dinhi maigsoon nga nagisgot siya ning katapusan mga adlaw nga sa dili pa moabot ang makalilisang nga adlaw sa Ginoo, ipadala niya si propeta Elias. Amen. Og sa atong nakita maigsoon maoy gibuhat sa Ginoo sad maigsoon sa unang pag-anhin ni Jesus maigsoon iyang gipadala ang Espiritu ug ang gahom ni Elias maigsoon ug unsay gibuhat ngadto ni kunsad ni John the Baptist. Adto gibutang ni John the Baptist, unsay gihimo ni John the Baptist igsoon, nagwali siya bahin sa pulong sa Ginoo, bahin sa paghari sa Ginoo, na kinahanglan ang tao maghinusol, na kinahanglan ang tao mo duol balik sa Ginoo kay ang Ginoo hapit na maghari. O karon sad maigsoon si Jesus, our coming King, hapit na mo balik. Umaabot natong hari na mao si Jesus, duol na ang iyang pagbalik. Unsa may atong buhaton isip simbahan, ang kining pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, gisalig ni sa Ginoo, gihatag ni sa Ginoo sa iyang simbahan kanato nga mga katawhan sa Ginoo. Amen. As a church maigsoon, as a simbahan sa Ginoo, makita ang Turks, kamang Turks may sulo.
Iwag aning kalibutan na igsoon. Na diin ipadanag nato ang kahayag ngadto sa mga tao maigsoon nga naa na ining kalibutan nga puno sa kangit-ngit. Imong palibot maigsoon, imong tan-awon igsoon. Grabe na kayo maigsoon ang buhat sa kangit-ngit igsoon. Panon sa gibuhat sa church igsoon, kontento lang. Sunday to Sunday, naa siya sa simbahan, naa siya diha, pero wa siya effect sa iyang pagka-Christian sa gawas. Sa ako nang gingon, ang pag-evangelize, it is a command. Sugo sa Ginoo nato maigsoon ug moabot ang panahon kita moatubang ta sa Ginoo, paninglan ta sa Ginoo aning sugo kung wa tay gibuhat igsoon. Pila nakakatuig sa Ginoo, na makay nasangyawa, na makay nada diha sa Ginoo igsoon. Diin na nawalihan nimo, nasultian nimo sa pulong sa Ginoo. Amen. Mo nang gikinahanglan karon sa church maigsoon kay ba mo sama sa nadawat ni John maigsoon. Ang espiritu ug ang gahom ni Elias maigsoon nga moabot sa kanato maigsoon. Pasabot maigsoon ang anointing sa Holy Spirit. Amen. Ang anointing sa Holy Spirit may atong gikinahanglan. Unsay naa ni Elijah, the anointing of the Spirit of God. Mausad ang nadawat ni John ang anointing sa Espiritu sa Dios. Ug mao ti naghatag nila kahimuan maigsoon nganong nisangyaw sila, nganong niwali sila sa pulong sa Ginoo. Ningon si Jesus maigsoon dito sa Acts 1:8, sa dihang mokunsad kaninyo ang Espiritu sa Dios, makadawat kamog gahom ug mahimo kamong akong mga saksi. Si John maigsoon ni witness siya ni Jesus nga moabot before niya igsoon ug mausad karon igsoon. Ang simbahan na kinahanglan karon sa gahom o sa dihog sa balang Espiritu Santo maigsoon aron atong ma-evangelize ang atong lugar o mismo gari diha sa imong tugkaran. Aron atong madala ang kinabuhi ni Jesus maigsoon aning kalibutana, ang dying world igsoon. Nga akli kamatay nga kalibutan igsoon tungod sa grabing sala. Sabda nato igsoon. Ningon maigsoon dinhi sa John 1 maigsoon 19 to 23 maigsoon, John was like Elijah. Tong tanawon igsoon. Juan 1 versikulo 19 ngadtos 23. Hindi ang musunod mao ang testimonyo ni Juan sa dihang ang kadagkuan sa mga Hudiyo sa Jerusalem nagpadalag mga pari ug mga Levita aron pagpangutana kang Juan kung kinsa siya. Wala magdumili si Juan pagtubag kanila. Mitugan siya sa walay lipod-lipod nga dili siya mao ang Mesiyas. Kinsa ka man di ay nangutana sila, si Elias ka ba? Dili, mitubag siya. Ikaw ba ang propeta nga among gipaabot? Nangutana sila. Dili, mitubag siya. Og sila mingon, kung mao ka na, sultihi kami kung kinsa ka. Aron may ikatubag kami sa mga sa nagsugo kanamo. Unsa may amoy isulti, unsa may ikasulti mo, may tungod sa imong kaugalingon. Si Juan mitubag pinagi sa pulong ni propeta Isaias, ako mao ang tingog nga nagsinggit sa kamingawan, tulira ang dalan nga agian sa Ginoo. Amen. Si Elias maigsoon sama si John kuno maigsoon sama kang Elias kay siya ang gisgutan sa ni propeta ni Isaias maigsoon na siya ang tingog nga nagsinggit sa kamingawan. Tulira ang dalan nga agian sa Ginoo kay ba mo unsay gibuhat ni Elias maigsoon sa panahon didto sa Israel maigsoon didto siya sa kamingawan. Mga tao didto maigsoon iyang giwalihan ang mga Israelites. Ngano man ang mga Israelites
ning backslide ni biya sa Ginoo ni simba og laing Dios. Ug mausad ang kahimtang karon igsuon sa atong panahon. Ang mga tao ni biya sa tinuod nga Ginoo. Si Elias maigsuon niwali siya nga ang mga tao ilang ibalik ang ilang kasing-kasing ngadto sa Ginoo, nga dawaton nila, tuhuan nila pagbalik ang Ginoo. Mao ang gibuhat sad ni John igsoon. Si John igsoon na siya didto sa kamingawan og nagwali siya. Nga kinahanglan ang mga tao mo duol sa Ginoo. Ang mga tao maghinulsol sa ilang mga sala. Amen ba? Mao na igsoon nga kinahanglan gyud natoy iwali ang pulong sa Ginoo. Isangyaw nato ang mayong balita nga mao si Jesus. Di kinahanglan maigsoon nga maghuwat pa ta nga dunay mga himuon nga kalihukan sa ato mga simbahan nga mag-evangelize ta, mag-crusade ta, himo tag-dagkong event nga din makagather tag mga tao. Igsoon bisan lang diha sa mga suok-suok nga mga lugar, muwali ka diha sa imong tapad, sa imong kaila, sa imong amigo maigsoon. Muwali ka maigsoon, dili kinahanglan nga naakas usa ka dakong plaza maigsoon umutungtong kag stadium o stage maigsoon og magwali ka sa pulong sa Ginoo. Ang atong trabaho maigsoon sama sa usa ka mga ranger igsoon nga adto tas mga suok-suok o mga sikreto nga mga lugar maigsoon nga diin naa kay giwalihan, gisultihan sa pulong sa Ginoo. Usa lang ka tawo imong mawalihan maigsoon. Pwede na imong amigo, pwede na imuhang pamilya igsoon. Imong kaila, imong kauban. Na kanang tawhana maigsoon, imong walihan na. Ay kanang tawhana nga usa pwede na mohimog dagko kayong butang sa iyahang pamilya o sa iyang komunidad asa siya dadon sa Ginoo. O na igsoon. Kinahanglan karon maigsoon mga katawhan nga sama ni John. Amen? Ang simbahan. Kita ang simbahan igsoon maoy mo andam sa pagbalik ni Jesus katapusan mga adlaw. Ang mga tao masayod ug maandam sila. Sama sa akong gibasa pilmero maigsoon dito sa Revelation 11. Ang katong gisgutan maigsoon nga nakita nga pananawon maigsoon ni John the Beloved igsoon. Sa kapananawon igsoon nga nakakita siya nga giingnan siya sa anghel sa Ginoo. Tagaan siya sungkod nga mao iyang isukod sa templo, sa sod ug sa gawas. Pan atong mabasa maigsoon didto nga ang two witness naay duha ka saksi nga gipada ang Ginoo didto sa gawas sa templo, meaning sa kalibutan. Iyang gisugo, iyang gipada ug sa gibuhat sa two witness igsoon. Nagsangyaw sila, nagwali sila. Niingon dinhi maigsoon, balik ta sa gipadayag, adto ta sa gipadayag igsoon. Arita sa verse 3. Ipadala ko ang duha nako kasaksi nga nagbistig sako og isangyaw nilang mensahe sa Dios sulod sa usa ka libo og 260 ka adlaw. Kining duha ka saksi mao ang duha ka kahoy olibo ug ang duha ka lampara nga anaa sa atubangan sa Ginoo sa kalibutan. Nagpasabot kini maigsuon nga ang kining duha ka kahong olibo ug duha ka lampara nga naa tubangan sa Ginoo. Nagpasabot kini maigsoon ang simbahan sa Ginoo, the two church of God. Unsa man the two church of God? The Gentiles and the Jew. The Gentile church and the Jew church. Mao na gipasabot diha maigsuon. Basabot kini maigsoon ang two witness maigsoon
nga ipadala sa Ginoo ni katapusan nga mga adlaw nga iwali gayud musangyaw gyud sa mensahe sa Ginoo mao ang the true church of God nga naa aning kalibutana, the Gentile church and the Jewish church. Amen. Og unsay naa sa two witness may suminig kita na. Amen. Gentile man ba? Yung mga Jew mao to mga Christian nga mga Israelita. Nya unsay naa sa simbahan maigsoon. Isa kun adunay buot mo pasibala kanila mugula ang kalayo sa ilang baba ug mulaglag sa mga kaaway nila ug ang tanan nga buot mo pasipala kanila mahiagom gayud sa kamatayon. May gahom sila sa pagtakop sa langit aron dili mo ulan samtang magsangyaw sila sa mensahe sa Dios. May gahom usab sila sa paghimog dugo sa mga tubod sa tubig ug sa mga pagpahamtang sa tanang matang sa katalagman bisan unsang panahona nga gusto nila. Kay ba mo unsa ni nga trabaho maigsoon, unsa ni nga trabaho sama ni sa gibuhat ni Elijah. Panahon ni Elijah maigsoon niingon siya dili muulan sul sa tulo ka tuig wa gyud ni uwan ug niingon siya muulan ug gining ulan gayud. Mao nga anointing, mao nga gahom maigsoon, mao nga espiritu sad maigsoon ang ibutang sa Ginoo sa iyang simbahan. Amen ba? So kini nga mo giingon igsoon ning katapusang mga adlaw sad maigsoon nga taliabo si Jesus, ang church maoy muandam sa pagbalik sa Ginoo. Nga muwali ta, musangyaw ta, sultian nato ang mga tao maigsoon nga si Jesus hapit na mubalik o kinahanglan maghinusos tas ang masala. Muduol na ta sa Ginoo. Amen ba? Kung why mo sulti niini maigsoon, why mahitabo maigsoon? Mo na kinahanglan ang church, kita nga church maigsoon ang simbahan. Kay ba mo unsay gikinahanglan sa simbahan? Ang gahom. Ang anointing sa Holy Spirit aron mapukaw ta. Kay ang simbahan igsoon na kontento na lang sud sa ilahang mga fellowship house, ilang church building o diha sa ilahang mga comfort zone o circular nila nga trabaho. Ang simbahan kinahanglan ma-revive. Amen? Mabuhi ang simbahan. Kita, kinahanglan mabuhi ta. Ug way lain mohatag og kinabuhi ang Holy Spirit igsoon. Ang kinahanglan mo balik gayud ang tinguha, ang pagkahingawa maigsoon sa mga tao maigsoon. Diba mo unsa atong buhaton una igsoon? Upiko ta sa atong mga tuhod. Upiko ta sa atong mga tuhod maigsoon ug moampo. Kay kun wa na nato na buhata igsoon ang pagpiko sa atong mga tuhod ug magampo maigsoon, di na moabot nato nga tinguha. Nga naa kay tinguha nga musangyaw sa pulong sa Ginoo. Kay ba mo unsa nga klase nga tao si Elijah ug si John? Ganahan sila sa lugar nga mamingaw, solitary place. Sabot maigsuon, pasabot anang solitary place. Ganahan sila mag-inusara. Nga diin maka-pray sila, maka-meditate sila, maka-communicate sila, silang master, silang Ginoo. Doon na sila nagpasabot maigsuon, they are man of prayer. Amen. So mao na atong buhaton isip simbahan. We should back to the basic. Unsa man, prayer. Ang pagampo, ang pagpiko sa atong mga tuhod. Niabot ba sa imong prayer igsoon nga ni-pray ka for someone nga maluwas? Niabot ba sa imong prayer maigsuon nga duna kay pag-ago diha sa imong mga prayer maigsuon nga niabot diha sa imong spirito nga dunay mga tao nga gipakita sa Ginoo nimo nga kinahanglan ma-rescue? Mao ni gibuhat nila ni John, ni Elijah igsoon. They pray for people maigsuon nga ma-restore o maluwas. Mao na gikinahanglan sa church. Mao na gikinahanglan nato.
balik sa pagpiko, balik sa pag-ampo maigsoon. Amen? Dili lang ampo, Lord, bantay ko sa akong pagkatug, Lord, tagbuha akong panginahanglan, Lord, ayuha akong balatian. Pray! Diha sa imong kasing-kasing igsoon nga di ang imong kasing-kasing umulon sa Ginoo nga himuon samas kasing-kasing sa Ginoo kaysa dihang mo pray ka kanunay kang mo ampo maigsoon for the lost mo niingon si Jesus maigsoon, pray for the Lord of the harvest that He sent more laborers. Sa dihang nakita si Jesus mga tao nga grabing bagas mga tao nga way mga bagmagbalantay. Yang giingnan ng iyang mga disciples, pray for the Lord of the harvest. Kinsa man ang Lord of the harvest, the Holy Spirit. Niabot ba sa imong prayer nga nag-ampo ka in the Spirit? And Lord, use me. Gamit ako, Ginoo. Kapag kabot sa mga tao, sa mga kalag, sa mga nangawala, gamit ako, Ginoo, sa pagdala kanila diha sa imong atubangan. Imo bang giadlaw, i-pray kada adlaw na? Manang kinahanglan ang church mo balik. Manang giingon pa sa usa ka propeta igsoon, the church must go back in the upper room. Kay ba mo diin nagsugod ang revival maigsoon nga mikaylap sa tibuok kalibutan didto sa upper room sa Acts 2. Sa dihang ang mga disciples sa Ginoo, 120 ka disciples sa Ginoo, nagampo sila didto sa upper room maigsoon. Sul sa napo kaadlaw igsoon wa sila laing gihimo ni piko sila mga tuhod, nagpray sila, nagdaig sila sa Ginoo maigsoon ug sa kalit miabot kanila ang anointing sa Ginoo. Unay kinahanglan nato igsoon, we go back our prayer room. Musta imong prayer room? Na ba kay prayer room igsoon? Mana kinahanglan balik ta diha igsoon. Ay gusto sa Ginoo maigsoon ang mga tao maandam. Gusto na siya mubalik. Gusto na mubalik si Jesus maigsoon. Pag kinahanglan ang church maoy mohimo sa pag andam sa katawhan. Mo'y mohimo sa unang tikang. Amen ba? Oh. So ang kalibutan karon nagkinahanglan og mga diyan. Nagkinahanglan nga muingon siyang kagalingon, here I am Lord. Gamita ko Ginoo. Sabtan ba nato igsoon? Managingon pa sa ka prophet igsoon, this not time playing the church. Di ron ko panahon kuno sa pagduwa-duwa diya sa simbahan. Ang sud gawas lang sa church. Sahay magpabadlong pa. Dili na mao. Kinahanglan ang simbahan mo trabaho, mulihok, mubuhat sa unsay gisugo sa Ginoo, labi na ang katapusan mga adlaw igsoon. Kampo ta igsoon ato ipiyo nga atong mga mata. Hallelujah, thank you Jesus. Lord, salamat Ginoo Lord God niini nga kagabhion Lord. Niya kami Lord among gihalad kanimo among kinabuhi Lord. Sa iloa kami Ginoo sa among mga pagkuwang Lord. Sa iloa kami Lord God sa wala namo pagpakabana Ginoo Dios. Kapit na mo balik Lord God. Nga Lord amo lang kaugalingon ang among gitan-aw Lord. Pasayloa kami nga wa namo tan-awa ang dakong gikinahanglan sa among palibot Ginoo. Sa gawas Lord God. Lord ka Ginoo Lord God magahikap ka namo Ginoo. Kapa nga among kasing-kasing Lord God. Kapa Lord God pun-a kini Lord God sa imong gahom Lord. Holy Spirit ikaw magahikap sa mga kasing-kasing. Ikaw mag-ignite sa compassion Lord God for the lost in Jesus name. Lord niining katapusan ng mga adlaw Ginoo imo kaming maggamit Lord God. Nga makaingon ka Lord God kanamo, my faithful servant, come into my glory. Lord, mao kini among gusto madunggan. Nga kaingon ka Lord God kanamo, buotan, hugihan na sulugoon.
Lord, mutrabaho kami, muliho kami sa among pagkaanak nimo, Lord God. Nadawat namo ang kaluwasan nga libre, busa amo ni ihatag nga libre, Lord God. Lord, niya kami, Lord God. Niya matagusan namo, Ginoo. Holy Spirit, liguna ang imong mga katawhan, liguna ang imong simbahan, ng katapusan nga mga adlaw. Nga dili kami mabiyaan, Lord, sa imong trabaho, Lord God, ng katapusan nga mga adlaw. Kung dili, Ginoo, Lord God, mo flow kami sa imong trabaho, Lord. Mo flow kami, Lord God, sa trabaho sa Holy Spirit ng katapusan nga mga adlaw, Ginoo. Sa wave sa Holy Spirit, O God, na maoy maga kabot sab sa mga tao nga wala pa diha kanimo, Lord. Niya among mga kinabuhi, Lord. Salamat, Ginoo. Salamat sa imong trabaho, Holy Spirit. Salamat, Lord, sa imong paglig-on. Salamat, Lord God, sa imong pagdasig karon namo, Lord. Padayon ko nagaampo sa tanan nimo mga katawhan. Bantayi ang matag usa, Ginoo. Niining panahon na karon, Ginoo, nga naami sa malisod nga panahon, Lord, apan imo ming bantayan, imo ming proteksyonan, Lord, labaw sa tanan, imo ming proteksyonan nga dili kami matagak sa laang sa kaaway, Ginoo, Lord God, aning kalibutan na, Ginoo. Lord, tagay kusog, kaigmat, kadasig imo mga katawhan, Ginoo, nga mupadayon gayud, Ginoo, sa pag-alagad, pagbuhas imong kaubuton, Ginoo, katapusan nga mga adlaw. Lord, proteksyon ni matag-usa ug panalangin ni matag-usa. Ayuha ang nas mga balatian, tagbuha ang tanan mga panginahanglan sa imong mga katawhan, Lord. Salamat, Ginoo, Lord God, imo ang himaya, dungog ug pagdaig in Jesus name. Amen. Thank you, Lord. Maayong gabi sa tanan ug God bless.